Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalom nun. Welcome to Matalom. Mao ni Matalom update. Mao ni Pistos Pantalan niya hapit na mahuman matalom nun. Punpuho na putay phase 3. Unya kanang nanan ni puhon nantay mudunggo nga Bohol o padong sa Cebu. Niya ako lang hangyo ninyo matalom nun, magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Kay mas dako mag-impact o magtinabangay ta para mas kuan ba natay mga mahimo sa tong lungsod alang sa kaugmaon sa lungsod sa Matalom. Okay guys, welcome to Port of Matalom Phase 2. Punpuhon guys, natay phase 3. Hangyo na ako ninyo magtinabangay lang ta matalom nun para makuha ang atong pangandoy sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay, good luck and happy Sunday.